Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dini nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw mahigala. Adlaw na usab karon nga Lunes, no? Pizza 30 na kini sa bulan sa Hunyo. Ug mga adlaw mahigala, pizza 1 na gyud sa bulan sa Hulyo. Hala no? Kumusta na nga atong mga kabataan, no? Kumusta na nga atong mga kids nga nang eskwela? Abinto na atong nakalabang Bernes mahigala. Opening mass gyud dito sa Ayungon National High School, no? Munang hangyoon ginako may gala, no? Ang atuag mga teachers, mga Katoliko nga i-emphasize gyud ang prayer, no? I-emphasize gyud ang prayer sa inyong klase. Noon niya kung mahimo kanang mananghid punta sa mga ginikanan, no? Kay importante magilagi kayo nga doon lagi mga prayer, no? Nya mahangyo sila nga kadang labi nagkatoliko ka nya dili sila gustong manguros, ina na lang i-explain lang daan, no, nga katong mga bata nga gustong manguros kay katoliko siya o di ba aglipay ato ra pong ipananghit sa mga ginikanan labi na gyud sa mga laing relihiyon nga kun pwede ra pero dili ra nato pugson ang ato ang mga estudyante nga manguros gyud, something like that, no? Kay importante kayo ang prayer, no, kay doon nato higayon mga higala nga hilabihang mga estudyante halos usa ka klasihan, no? Nasudlan og panulay. So mananong atong sa akong misa ag sa kuan sa kining opening dito sa may Ayungon National High School gi-emphasize gyud nako, no, nga kun mahimo, no, mugahin gyud og dili bitaw ba ikuan ba isalikway ang mga pagampo. Importante mo kanay sa mga pagampo, no, kay doon na magiusahay nga mura ba na taken for granted ang pagampo. Ayaw gyud, no? Pero labi na kato mga Katoliko nga mga maestra pananghid lang was ginikanan, no? Siguro sa inyong Parents Teachers Association PTA ipananghid gyud mga ginikanan nga unta doon na mga nga pwede ba mag-ampo, no? Ingon niya na unya kay Katoliko man ko, pwede ba manguros ra ko, pero ako rang awhagong nga ang manguros kadto rang Katoliko og mga aglipay katong dili Katoliko og aglipay pwede ra kun mo dili manguros, no? Nya panalitan og lain kang relihiyon dili ka Katoliko, no? Ayaw ra pug dili ang mga batang Katoliko nga manguros, no? Kay importante mo po na namong mga mga Katoliko ang pagampo kay mao man lagi na ang nag-signify, no, nga kuan kami kanang gibunyagan kami sa tulo ka persona, no, sa usa ka Dios, Amahan, Anak, Espiritu Santo, o giluwas kami pinaagi sa krus ni Kristo. O niya ang krus pod gahom. Pero dili na nata maglaris kabayan ana. Ang importante gyud nga dunay prayer, no, kay sama sa nahitabo sa tong dilang nakwisulti ang kuano kanang eskwelahan, pero doon ako nabalitaan nga halos usa ka seksyon, no, ginaingon nga na nagsagitanay kay nasudlan og panulay para nako bunga kadto sa kanabitang walay mga pagampo kay murag ginadili ba ultimo nga mga larawan gipatangtang pa ni kuan kining DepEd Secretary sa una si si Vice President Sara Duterte. Dili man ko against ato, pero murag dunay murag party, no, sa kinibitang parte sa kanang iconography nga murag wala masabti ni kini bang Vice President Duterte, no? So ato niya nang hisgot-hisgotan mga higala, ha, kanang iconography and its relationship to kanang teachings, no? Okay, abi no padayon ta mga higala, no? Abi no kanang sa ako nang ginaingon ang kato mga kuan, ha, kuan ra gyud kanang magampo gid ta, ha, mga ang mulid gyud ana ang teacher gyud labi na sa elementary. Sa una sa college kami yung mga estudyante maoy paampuon labi na kining mga religious school kini ba mga San Jose, USGR, ingon ana. Pero sa public schools medyo sagol man guna
So muna nga medyo kuan gyud no kanang gitawag nato og murag ato pod nga tahuron ang religious affiliation sa mga bata. So muna nga mananghin lang kita sa mga ginikanan, and then kung Katoliko ka ganahan kang manguros, i-explain na nga manguros ako ha, kay Katoliko man ko, aglipay man ko. Pero dili ni compulsory alang kaninyong mga bata nga dili Katoliko nga manguros. No, maupod gihapon sa mga lain relihiyon nga mga maestra, no? Kung mahimo kuan lang kanang itawag nato tuguti ra ang mga batang Katoliko o aglipay, kay kani aglipay manguros mo guni kay kuan man pud lang gini kanang murag ingon nato igagaw ra man sa mga Katoliko, no? Mura bag igsuon ba nga naglahi og puyo ba? mura bag igsuon ba nga nahiubos mo na nga nibalhin og lain balay, pero igsuon ra gyud gihapon mo na kini aglipay, igsuon ra gyud gihapon sa Katoliko, pero nibalhin lang ni silang balay. naglain og puyo, something like that ba. Pero kuan pa gyud gihapon ang ilang practice Katoliko, no? Doon lang pipila nga wala na nila tumana kanang kumpisal o pagtaod sa Santo Papa, pero at least naara gyud gihapon ang espiritu sa Katolikong pagtuo. Klaro? Nala, no? Ako nag-iingon ganina, doon na wala masabti siguro nato kabahin sa iconography, no? Kanang mga laing relihiyon nga medyo kuan kayo sila, kanang hate yung kayo nila ang mga images. So first gud nato nga tanawon kining gitawag nato og iconography is a branch of art history, studies the identification, description, and interpretation of the content of images. The subjects depicted the particular compositions and details used to do so, and other elements that are distinct from artistic style. In other words, sa iconography, dili ay basta-basta nga moingon kita nga kana nga mao nga image da utana, kanang mao nga estatwa da utana siya, dili. Kung ato gyud ang tan-awon based on iconography, no, ato usang i-identify, no, i-identify ug atong i-interpret ang content niya ng maong image, no? Kana bitaw i-identify ato nga i-identify and interpret the content of images. Sa ito pa atong ilhon, no, panalitan kining images sa Katoliko, dili nato direktahon kana Dios na dili. So ato una nga identify unsa man na siya nga image, no? Gi-worship ba na isip God o wala, no? Unya unsa may unod, unsa may mensahe ni anang mao nga image. Ang mensahe ba na nag-awhag ba kana nga ang maong image simbahon isip Dios o wala. So in fairness ba sa mga lain nga mga pagtulunan nga kung makakita na gani sila og image, ila na gidayong no di pagunsa ha pasaylo ako makasulti ko diana inyo na gidayong nga kasilagan, no? Kay ang uban makaingon mo jud kung gikasilagan kay pamukon no, diha pagyud pagpakita pagyud sa YouTube nga giayog martilyo in taon ng Santo Niño. Na unsa may ubutin mong buot hunahon, unsa man gyud ana in taon sa image ni Santo Niño nga imo yung gikasilagan. Kung imong gi-identify o gi-interpret ang content sa image ni Santo Niño, dili jud kaangay nga kining gitawag nato og masilag diha na. No, kay identify unsa man day ning Santo Niño. Ang Santo Niño mao ang imahe ni Kristo sa gamay pa siyang bata. Unsa may kanong kasilagan mo na nimo nga si Kristo maghihapon na sa panahon sa iyang pagkabata. Unya ang interpretation ana, ang content ng image kabahin sa Santo Niño. Ang content ana or ang interpretation ana, ang content sa maong image mao nga si Kristo nagpakabata. Kaya nga, no, doon naman siya pagtulunan nga nagkanayon, kung kamo dili kamo magpakabata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Mga content ba, identify sa image. So, muna nga, dili tamo lahos-lahos. Kaya doon naman lagi gitawag na to og studies of art history, branch of art history that studies the identification, description,
and interpretation of the content of image. So ato po nung i-identify usa, no, dili po ta mo lahos-lahos po lamang unya ang ato nga pangutan-o ni ana, dili ang ato ang kaugalingong identification, kundi mangutana kita mismo sa nagbato ni anang mao nga estatwa or image. Sa panalitan mga laing relihiyon, kami mo'y pangutan no ngano nga naa mo anang mga butanga, no, identify, no, kinsa man na nga kining unsa man na nga image, o lagway ka na ni Kristo sa iyahang pagkabata, no, ana, no, unya gitawag natong description and ang interpretation nga nagtungod kay si Kristo nagtudlo man lagi nga ang tao kung dili gani magpakabata dili makasulod sa harian sa langit. Sa ito pa, una may dautan ni ana, no? Unya, matud pa, the subjects depicted, the particular composition and details used to do so, and other elements that are distinct from artistic style. Sa ato pa, ang mga artistry ni ana, usahay, kanang gitawag natong elaborate, usahay po simple, magdepende na sa artistic style man lagi. Doon ay elaborate kayo, no? Kay pamitan dako kay kaong pagtahod niya ng image, dako kay kag pagtahod sa gihimuan niya ng image. So imo medyo artistic pud kayo ingon niya na, no? So in Catholic teachings, no, ato nang tanaw na in Catholicisms, religious images, typically paintings that serve as visual aids for prayer, meditation, and contemplation. They are not simply decorative objects, but are considered soul windows or portals into the spiritual realm, connecting the viewer with the divine figures they represent. Icons are a way to honor and venerate Jesus, Mary, the saints, and angels, and to deepen one's relationship with God. No, kilaliman ka, no, nga ang mga Catholic icons daay ka na mga estatwa gigamit di ay sa mga Katoliko in order to deepen our relationship with God. So instead nga kanang masuko ang Ginoo kay naa kitay mga images, malipay pagani ang Ginoo kay ngano man gigamit man di ay ang mga images or Catholic icons in order to deepen, no, in order to deepen our relationship with God. So that is description and identification. Pero kung laing mga relihiyon mo ipatanaw ni ana without using the art of without using iconography, ay puspusan dayon na kay nga naman usar na mag-ilang pagtanaw nila ang ilang interpretation niya na is idols or Dios, no? So na, no? So na nga hangyo ra pud nato pud sa mga laing relihiyon nga please consider the art history ko da kining gitawag natong the field of science called iconography, no? Tun-i kuno gamay ninyo kanang iconography, tanawa di ba masulbad ang problema. Unya sa Catholic teachings namo, tanawon po nato kung unsa ang meaning sa ato ang mga Catholic icons aron dili dayon ang inyong kasilag mahumpay-humpayan gamay. Okay, pirti magyud nilang kasilaga, pirti magyud nilang kasilaga gyud kabahin ining mga santos, no? Nakakita ko og debate ni kuan ba kining Padre, ako dang timbayaw, no, mayong mudto si Father kuan ba kining taga Bohol, no, nga maayo kay debate, no, gagagunit-gunit ining kinibitang imahe ni San Vicente na luoy ko kay giwara-wara gyud in town ni Father Darwin Gitgano, no, kung nakasabot pa gyud unta siya kitong pastora nya katong nga ang mga icons di ay are used to deepen one's relationship with God, dili siguro to niya ingno nato. So ba na nga, let us consider the use of iconography and then try to examine the Catholic teachings about religious images. No, kung gipaka-Diyos bagid ni nato or there are only visual aids for meditation and contemplation. Dili ni sila simply decorative objects but are considered soul windows or portals. No? So, tanaw na to,
ang tanan bagyod nga mga images iya bagyod sa kuha. Tanawa ko ninyo ang katong Ark of the Covenant. Ark of the Covenant, no? Sa Exodus 25:10 to 22, sa Samuel chapter 6, gialaw ba ya ang graven images katong kerubin ba? Kerubin. Gialaw. Mismo ang Ginoo ni alaw ni ana. Why? Kaya unsa may meaning niyanto? Kay iconography mo lagi. Because the cherubim placed in the Ark of the Covenant serve as symbolic guardians of God's presence and the divine law. No, sa ato pa, visual aid ra gyud tong cherubim nga katubang kerubin ba nga bang nagtimailhan, no, sa kabalaan sa gitawag nato divine law katong Ten Commandments, katong tablets of the Ten Commandments, and of course mismo ang Ginoo nagbantay niini. Muna atong panabot niya na. So dili din tabi ko Dios na dayon na kay na siya. Ngano man lang naama na din na ginadili man. Ginoo mismo mo nagsugo kang Haring David gabutangan. No, butangan gyud. No, naagud mismo sa doon na instructions gikan sa kahitasan. So nganong gialaw man to nga sa doon na rabog parte sa Biblia nga gidili gyud. Gialaw to siya kay wala man to sila, wala man to gi-worship as divine katong kerubin. Of course, ang ato ang mga santos wala man nato nagis-worship as God. Ang ato ang mga imahe, mga statua, pero mo lagi na kinahanglan og jutay nga iconography o nya understanding the meaning of Catholic icons. No, mura na ako ang hangyo sa mga laing relihiyon. Dili lang dahil tamudrikta o kukum kay kanabitang at fair pod para namong Katoliko. Okay lang? Alam po si naluoy lagi ko itong nagdebate mo to si Father Darwin Gitgano dihay usa to ka kita mo ko sa YouTube. Nga giayog yun niya warawara tong imahe ni San Vicente. Maluoy ka ba? No, kay kanabitang ang mga imahe o sa ganito ang imahe sa Catholic teachings they are serve as visual aids for prayer, meditation, and contemplation. Visual aids to nga angay nato nga pasidunggan ang mga tao nga maayong binuhatan sa makang San Vicente. But anyway, balik-balikan nato na ugma. Balik-balikan nato ng mga inaana ba unya. Let us try to be more professional in our dealing with our Catholic teachings. Dili lang kay fundamentalism na kita kay. Let's also try to kanang interpret our Catholic practices in a professional way. No, iconography, Catholic icons, ug daghan pa mo ba. Ha? Okay? Dahil salamat ha, kinapa ko lang schedule. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga magkaagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.